Udto sa inyo din ha mga choy. So karon na pud tay assemble nga washing machine top load mga choy. So mao ni ang iyahang wash motor and balancer mga choy. So ang akong buhaton karon mga choy is itudlo na ko karon kung unsaon pag assemble sa washing machine mga choy. Step by step niya sa mga choy. Taas-taas nga video pero kung wala ko tayo lang mo mga choy is nagin mo learnings nga mahibal-an about sa pag-repair ug pag assemble sa unit mga choy. Nga itong niagi gitudlo na ko is ang aircon mga choy kung saan pag-assemble o pag-assemble o pagtawad sa fan motor kanin sa mga choy. I-assemble na ko tanong mga choy ug isa-isa na ko pagtawad tanan parts niya mga choy ug ako na siyang panganlan mga choy. So